Okay, naanapod tay tubagon sa gipamahayag ni Latigo Umandam, ang depensor sa INC ni Felix Manalo, ato sang paminawon ang iyang pamahayag. Yan, mga viewers, mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Dipolog City Boulevard, no? Lumaan muna tayo saglit dito, magpapalamig tayo kasi galing po tayo naghahanap ng mabibilhan nating gamot. Mahirap kasi hanapin yung gamot nating iniinom, ang mahal pa naman, no? Anyway, habang nandito tayo, mayroon tayong pag-usapan, mga kaibigan. Mag-vlog muna tayo, mayroon tayong napanood, sabi ng isang depensor katoliko, hindi daw natin sinagot yung pasugo na kanyang tinalakay. May banggit kasi daw sa pasugo na sa pasimula, ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Hindi ko raw sinagot yan. Actually, mga mahal naming kaibigan, maraming beses na po sinagot yan ng mga ministro ng Iglesia. Kahit yung previous video natin, yung mga nakaraan pa, no, na video natin, tinalakay na po natin yan. Hindi bagong bagay sa amin yan, no? Ano daw ang nagiging tugon? No? Ito po, bagamat maraming beses na po, ito narinig ko lang po din sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Ganito lang kasi yan, kaibigan. Yung sinasabing ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo, ganito lang yan. Walang kaibahan yan sa sinabi ng Biblia na si Satanas dati siya ay kerubin. Yan pansinin nyo si Satanas dati siya ay kerubin. Hindi ibang entity yung kerubin dati na ngayon ay Satanas. Meaning ba dahil sa si Satanas dating kerubin, sa Diyos pa ba rin siya? Siya ba ay sa Diyos papanik? Hindi. Naging kalaban na siya sa Diyos. Bakit? Kasi lumalaban siya sa kautusan ng Diyos. Sinuway niya ang utos ng Diyos. Kaya siya tumalikod. Ganon ang nangyari doon po sa unang bayan ng Diyos, ang Israel. Ang Diyos ang nagtatag sa bayang Israel. Pero nung sila po ay hindi na sumunod, sila po ay tumalikod. Hindi na po sila bayan. Ang iglesia din, ganon din. Sa panahon ng nandito pa si Kristo sa lupa, ang mga apostol, sinunod pa nila ang aral ni Kristo. Pero nung ang iglesia, patay ng mga apostol, si Kristo na sa langit na, inililigaw na sila ng mga bulaang mga ngaral. Kaya tama ang sinabi ng Biblia, mayroong binabanggit sa Gawa 20:30, sabi doon, mula sa gitna ninyo, mula sa kasamahan ninyo. So iglesia sila ni Kristo, kasi kung ibababa mo yung 28, iglesia ni Kristo ang tinutukoy doon Mula sa gitna ninyo, mula sa iglesia ni Kristo, lilitaw ang mga taong magsasalita ng kasinungalingan. Ililigaw ang mga alagad. Yung pagliligaw, yun ang pagtalikod. Paano sila matatalikod? Ililigaw sila, sumunod sila sa aral na hindi na aral ng Diyos. Matutupad ba yan? Sa Biblia yan kaya tama yung sinabi na ang Iglesia Katolika sa pasimula siyang Iglesia ni Cristo. Madali lang namang intindihin yan Anong pasimula niya? Baliktarin lang natin. Anong pasimula? Iglesia ni Cristo. Naging Katoliko. Tumalikod nga Katulad ng Diablo o ni Satanas, sa pasimula, siya ay dating kerubin ng Diyos. Noong tumalikod, yung lumaban na siya sa Diyos, sumuway na siya, naging Diablo siya o Satanas. Simple lang yan, kaibigan, CFD, no? Ganun lang yan ang explanation yan. Hindi na yan ang iglesyang itinatag ni Kristo dahil tumalikod na yan, sabi ni Kristo. Mayroon siyang ibang mga tupa. Wala sa... Okay. So, kining tubag niya sa akong video, agi ni atong gipamahayag nako ba nga katong usara manggod kapasugo sa miagi iyang gibasa katong pahayag ni Pedrito Palacio katong 1988 pato nga edition sa pasugo nga among gikutlo sa CFD katong pahayag ni Pedrito Palacio sa dihang Katoliko pa siya. Okay, nga leading to the conclusion nga ang Catholic Church is the true Church of Christ, kay mao ni ang nasumpay sa Iglesia ni Kristo nga gisugdan jud ni Kristo, dili nang kang Felix Manalo. Okay, so dayon iyang gitubag ni nga nang limbong kuno ko kay kadtong pahayag ni Pedrito Palacio ag sa Katoliko pa man siya ato.
Nganong gikutlo man kuno nako to nga ang Iglesia Katolika mao ang tinuod nga iglesia tungod kay mao ni ang nasumpay sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Nganong gikutlo man kuno nako to nga kana bang ipaangkon bali sila nga aminado sila nga kining Katoliko iya ni Kristo, utukod ni Kristo. Nga kadto pahayag man to ni Pedrito Plasio sa Katoliko pa siya. O nang niingon siya limbong kono ko. Actually ako naman po ning gi saysay sa laing video o basig nalimot ko. So ako nilang pong usbon kung nalimot ko. Okay. So wala man ko mo ingon nga kadtong gikutlo nako katong 1988 nga pasugo. Wa ko mo ingon nga katong pagistorya ni Pedrito Plasio ato iglesia na siya. Siyempre kay balo man gyud ko ana kay sa una pa sa debate ni Bradsock Fernandez gikutlo na ni Bradsock then ilang gitubag og ingon ana parehas gyud sa kanang katong tinubagan niya katong sa laing video. Ang tubag na mo ana sa CFD gikutlo na mo to bisag Katoliko pa siya ato tungod kay insakto to nituo mi ato. Okay, siyempre sa pagka-convert na niya sa Iglesia ni Cristo di lahi na po diyang baruganan, di na po siya mutuwa ato. Dayon niingon ko nga nganong katuram man iyang gitubag nga na may duha ka pasugo ato akong gi-post nga tuwa dito klaro gyud ang pag-angko nila nga dili kay quotation lang nga sa Katoliko pa sa una katong sa issue sa kinibang unsa ni kining pasugo ako sang ara. Okay, katong pasugo nila Abril 1966 page 46. Okay, giklaro gyud dili kay quotation lag Katoliko pa sa una ang writer, dili gyud ilag yung gibutang sa ilang pasugo ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay siyang Iglesia ni Kristo. So therefore tukod ni Kristo. Di ba? Ang Iglesia Katolika mao ni ang Iglesia ni Kristo. Okay, nga gisugdan ni Kristo. Siyempre kay Iglesia ni Kristo God. Dayon lain pang pasugo ana nga wa po niya tanduga kining pasugo March-April 1992 page 22. Giingon diri, the Church of Christ during the time of the apostles became the Catholic Church of the bishops in the 2nd century. Na ang Church of Christ kuno o Iglesia ni Cristo sa panahon sa mga apostoles nahimong Catholic Church of the bishops in the 2nd century. Hinuon ang ilang paghulagway ani sa dihang na Catholic Church na ang ngalan nagtudlo nagsayop. Sa to pa kanang wala na makatudlo kay sakto. Nakatudlo na og sayop. Mo contradict man ni sa gipahayag ni Latigo Umandam sa kadtong gipahayag niya atong iyang pagdinay. Ako sa ning i-play. Kay iya maning gidinay nga ang iglesia kuno nga gisugdan ni Kristo wala makatudlo og sayop. Di na lang siguro na ako to i-play kay malangan na jud ko kayog sambutan ni. Siguro ako lang i-play kay parang ebidensya. Kay katugod katong atong gibasa ni angko na nga sa sinugdanan mao gyud ni ang Iglesia ni Kristo kining Katoliko. So wa pa hinganli kunog Katoliko. Pero sa hinganlan ng Katoliko nagtudlo dili mao sa lain pagaling mga pahayag nila kay nagtudlo nagpagtulunan sa yawa sa to pa nakatudlo naglimao. Di ba? Pero ang gipahayag niya aning video ato sa ning i-play. Hello po. Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Anong dito, no? Bisaya lang ni mga viewers namo. Pero ato ning tagaan gyud og kining pagtagad karon tagsa-tagsaon nato ni og patinaw ning iyang sayop. Sinayop man ni no, kining post niya misleading ni siya. Ingon siya din kinsa ang nag-ingon nga false belief ang gitudlo sa simbahan nga gisugdan ni Kristo kay natutal apostasy.
So, siya ra may gaingon ani anong manguta naman kanamo ani Brad Silbert nga imuha man ning pulong. Gaingon ba dai mi nga katong gisugdan ni Kristo nga iglesia o simbahan katong iyang gisugdan. Gatudlo to siyang sayop. Kinsa may nag-ingon? Ikaw ra Okay. mampod. Kay imo ra mang palutawon god Brother Silbert nga imo nga ang kunon nga katong gisugdan ni Kristo mo nang Iglesia Katolika. Diya ka na imong sayop. Katong gisugdan ni Kristo, iwali panahon ni Kristo, iwali sa mga apostol, dili to sayop. Oh, dili to false belief. Dili sayop tong ilang pagtuo kaniadto. No? Imo bang gisinayop god aron palutawon nimo nga amo na among gitudlo, ikaw may gatudlo ana dili kami. Okay. Katong unang gipahayag niya aning video ha. Murag yang gi-deny nga dili tukod ni Kristo ning Iglesia Katolika. Pero katong video nga atong gi-play kaganina, klaro man to nga giangkon nga mao ni ang kining Katoliko, mao ni ang Iglesia ni Kristo sa sinugdanan. Gani kung nakakita mo ato kung katong video usa nga akong gihimo, gi-play na ko tong kanang wali ni Ben Fernandez, ilang ministro sa Cebu, nga matud pa ni Ben Fernandez, ilang ministro, dili kuno sila supak nga kining Iglesia Katolika tukod din ni Kristo sa sinugdanan, pero natalikod lang kuno sa to pa nagtudlo na og sayop. Di ba? Kay natalikod man. Mo nang ni namahayag ko dire nga giingon niya nga ako sa ning basahon na kay mabasa man maklaro man din ako mangguning post nga iyang gibasa. Kinsa ang nag-ingon nga false belief ang gitudlo sa simbahan nga gisugdan ni Kristo kay na total apostasy. Ang iyang gipahayag kining pamahayagan ako, niingon siya nga wala man mi nagsulti ana, ikaw ra may ga istorya ana, ako ra kuno ga istorya ana. Okay. Nga iya bang gipasabot nga ang ako kunong gipasabot anang natutal apostasy kadtong mga apostol na nudlo sila apostasy sa to pa nagtudlo sila sayop, dili man amoy buot na kung ipasabot nga natutal apostasy ang mga apostol. Ang gipasabot na kung nagtudlo na sila sayop kadtong ilan nang gitawag, ilan nang giakusar nga nagtudlo nagsayop, natalikod na nga sa ilang buot ipasabot ani nga sa panahon sa mga apostol, ang mga apostol nagtudlo paginsakto. Pero kadtong nagpadayon kay naamay gikan ra pud sa iglesia nagtudlo og sayop, then katong mga nabilin na iligaw pud. Sa ato pa ang nipadayon sa mga apostol nagtudlo nagsayop. Wa man ko moingon nga ang mga apostol gitudlo nila nga nagtudlo pug sayop. Ako magingon na. Dili po ko makasulti ana kay amo kong pagtuos Katoliko nga sumpay ni sa gisugdan sa mga apostol. Unya akusahan day nako nga ang mga apostol nagtudlo og sayop. Dili oy. Ang akong gipasabot nga nagtudlo og sayop base sa ilang gitudlo. Kay naingon man sila nga natutal apostasy sa ato pa tibuok na talikod, sa ato pa nakatudlo nagsayop. Mao na ibot na akong ipasabot sa dihang ilan nang giakusahan ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, sa dihang natalikod na kadtong mga sumusunod sa mga apostoles, ang ilang mga tinudluan nga wa na nakapadayon kay nagtudlo na og sayop. Mao to akong bot ipasabot nga ilang gipasangil nga nagtudlo na og sayop. Sa ato pa ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nasayop na og tudlo. Mao na akong gipasabot kadtong pagtalikod na, dili tong panahon sa mga apostol nga wala sila magtudlo og sayop. Diba? Ako nang klarohon na kay iya mang gikunik ang ako kunong gipasabot nga nagtudlo og sayop ang mga apostol. Kay mao man to ang gisugdan ni Kristo, dili man ambot na ko ipasabot. Wa man ko mag-akusar sa mga apostoles nga nagtudlo og sayop. Ang akong pag-ingon nga nagtudlo og sayop ang iglesia base sa ilang gitudlo kay natutal apostasy man. Unsa man ibot pasabot ang iglesia nga gisugdan ni Kristo pag-abot sa panahon na talikod. Tibuok ba gani ganap na total apostasy. Unsa may ibot pasabot ang iglesia nga gisugdan ni Kristo panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol wa pagkatudlog sayop.
Pero sa dihang namatay na ang uban, dayon ang nipadayon na iligaw kina may mga sakop, na may sakop nga nagtudlo og sayop. Then ang mga nabilin po, mga member, na nahisalaag, napasalaag. So, ang nabilin, nagtudlo, nagsayop. Masaman to, ang iglesia raman po to ni Kristo. Nga matod pa nila, wa nakapadayon kay nagtudlo, nagsayop. So muna akong but pasabot. Ang pag-ingon nako nga nakatudlo di ay sayop, ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, kadto nang ilang gipasanginlan na nga natalikod. Mo nibot na ko'y pasabot nga nakatudlo yung sayop. Dili kay nagtudlo og sayop ang mga apostol, wala. Ang gipasabot nako, balikon nako, ang gipasabot nako nga nakatudlo di ay sayop ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, kadto nang katong nisunod sa mga apostol, katong mga sumusunod nila. Siguro ang ilang gitumbok ani kinsa may mga sumusunod sa mga apostol nga naagyod sa history. Example si Obispo Ignacio. Kay iyang gitawag og Katoliko ang iglesia ang gitukod ni Kristo, kay di man sila mosugo tawgon og Katoliko. Di ba? O dayon gani kining mga disipulo sa mga apostol sama ni Ignacio, gatuo ra ba ni sila Dios si Kristo? Katong laing video nako akong gipamasa tong mga quotation nga si Obispo Ignacio nagtuo nga Dios si Kristo. Lain pong disipulo ni Apostol Juan, si Polycarp nagtuo gyapon nga Dios si Kristo. Di ba? Mao na siguro ni ilang buti pasabot nga nitalikod na nagtudlo na og sayop. Pero ang grupo manini sa mga apostol nga nagpadayon, mao ni sa dihang nahimo na kunong Katoliko, natawag nagkatoliko ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, didto gitawag na nilag nagtudlo na og sayop. Sa to pa, nakatudlo gyud og sayop ang iglesia nga gisugdan ni Kristo sa dihang wala na ang mga apostol. Ang nipadayon nagtudlo nagsayop. So mo nang niingon ko nga, kisa man nag-ingon nga nakatudlo og sayop o nakatudlo og false belief ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nga nagpadayon kay natutal apostasy, kay ambot ipasabot gud anang natutal apostasy, wa na nakatudlo og insakto, mga sayop na ang gitudlo. Mo man ibot pasabot anang total apostasy. So mo nang niingon ko nga lupig da is Kristo, kay ang iyang gisugdan nga iglesia wa man kapadayon, kay ang nipadayon nagtudlo na magsayop. Samtang ang gitukod ni Felix Manalo, wala man kuno magtudlog sayop. Di nalupig na hinoon si Kristo ni Felix Manalo. Kay ang gisugdan ni Kristo, wala kapadayon. Kay kadtong mga nisunod sa mga apostoles, nagtudlo na magkunog sayop. Nagtudlo na magkunog sayop. Na total apostasy, guro sa may but pasabot ng total apostasy. Nagtudlo insakto. Wala kana galing maapostasy, but pasabot nagtudlo nagsayop. So nalupig ang hatong Ginoong Jesucristo ni Felix Manalo. Ngano tungod kay ang kang Kristo nga gisugdan nga iglesia wa kapadayon sa dihang wa na ang mga apostol, kay ang nipadayon nga mga sakop nagtudlo na magsayop. Samtang ang gisugdan ni Felix Manalo wala kuno magtudlo og sayop. So di ba nalupig si Kristo hinuon ni Felix Manalo? Nakaron ato yung hunahunahon pag-ayo kamong nagpaminawan niya akong rebuttal ron sa gipahayag nila Tigo Umandam. Kadtong giuna nato pag-play nga video nga iyang gitubag tong usa katong hining gatong sa ganito katong sa Pasugo, Abril 1966, page 46, ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay siyang Iglesia ni Kristo. Wala man niya ninigaha. Siyempre, alang-alang nigahon niya nga naaman sa Pasugo. Gani, nakadungog po siguro siya akong giplay tong kang Ben Fernandez ilang ministro. Nga niingon si Ben Fernandez, dili kami masupak niya na nga kanang Iglesia Katolika, mao kana ang sinugdanan nga gitukod na ni Kristo nga Iglesia, pero naitalikod lang sa mga pagtulunan sa tupa, nagtudlog sayo. Liliman ka, nakatudlog sayop ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Unsa man di ay role sa Holy Spirit. Di ba ang Holy Spirit mao'y nigiya sa iglesia nga gisugdan ni Kristo? Di ba?
kung ato yung una-hunaon ba si Kristo nagtukod sa iglesia, unya wa gyud na siya mosugot nga biyaan niya ang iyang iglesia diri sa yuta nga walay mutudloan ni nga dili masayop. Di ba mo to hinungdan nga sa wa pa siya mo kuan iya yung giandam-daan niyang iglesia sa katupang wala pa siya mo sa kasalangit ba. Iyang gi-organize pagayo iyang iglesia, iya galing gipasabot nga si Pedro mo'y silbing executive minister kay iya kung gitugyanan sa Yahweh sa ginghiraan sa langit din siya po'y giingnan sa tanang mga apostol, si Pedro po'y giingnan, Pedro at imana ang ako mga karnero. Siya ato pa, siya mo'y mahimong labang pastor sa mga karnero ni Kristo. Siya ato pa, siya mo'y executive. Makaingon ganita nga si Pedro mo'y unang executive minister, dili si Felix Manalo. Kalayo ra kayo ana. Di ba? Kay si Pedro man tong giingnan ni Kristo nga sa dihang taliabot na siya mukayab sa langit, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Nya, karnero ni Kristo tibuok man. Universal man. Sa to pa, pagka-universal pastor nga katungdanan ang gisango ni Kristo ni Pedro. So, tukbang po niya ng executive minister sa Iglesia ni Cristo Manalo. Executive minister ilang tawag na, di ba? Sa Katoliko, gitawag nag Pope. Okay, sa Katoliko gitawag nag Pope. But pasabot leader, Papa, Father. Nya gibase po na sa Isaias 22, 21 ug 22 nga kanang tinugyanan si Yahweh tawgon og Papa. O ilahi lang para nga ma-exclusive yun niya ang iyang identity. Pope. Kay pag ingog Pope, wa na ilaing Papa nga gipasabot. Bishop of Rome, successor of St. Peter. Diba? Okay. Mas biblical pagali ng Pope kay means father man na. Niya na may basihanan sa Isaiah 22, 21, 22. Nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Papa. O Pope. Diba? Para ma-exclusive. Kana galing gigamit nga description sa leader sa Iglesia ni Cristo, executive minister. Dili galita kabasaan na executive minister. Pero kung sabton, maura na sa Pope kay universal pastor man ang Pope. Nya sa Iglesia ni Cristo Manalo po, universal pastor po nila ang executive minister. So lahi-lahi lag termino pero maura na nga katungdanan. Universal pastor or international pastor ba unsa pay laing term ana, di ba? So kini katong si Vin Fernandez ilang ministro kato akong gi-play sa lain akong video giangkon jud nga dili kami masupak niya na nga kining Iglesia Katolika mao kini ang sinugdanan gitukod ni Kristo nga iglesia pero naitalikod lang kuno sa to pa nakatulo nagsayop. Di ba? Nya mga igsuon, kung nakatudlo og sayop ang iglesia nga gisugda ni Kristo kay wa nakapadayon katong wala na ang mga apostol ang nipadayon nagtudlo na maglimao sa ato pa napakyas ang Espiritu Santo nga gipadala ni adtong Pentecostes sa paggiya sa iglesia nga gisugda ni Kristo. Napakyas kay ngano man wala kapadayon ng iglesia kay nagtudlo na og sayop sa ato pa ang Holy Spirit wala kapangsyon sa iyang rule sa paggiya sa iglesia kay nasayop man. Di ba? Mao na nga para nako Katoliko gyud mo'y logical nga teaching. Kay ang Katoliko wa man magtudlo og total apostasy. Wa man magtudlo ang Katoliko nga ganap o tibuok nga natalikod ang iglesia nga gisugda ni Kristo. But ipasabot kadtong nipadayon gatudlo gihapon sakto. Pars ato nilang Obispo Ignacio o Obispo Policarpo. Di ba? Disipulo man na silang Apostol Juan. Nagtudlo man sila nga Diyos si Kristo. Para sa Katoliko nga baruganan, katong gitudlo ni Obispo Ignacio o Policarpo, nga Diyos si Kristo, sakto gihapon to, dili to sayop. Mao na nga wala magtudlo ang Katoliko nga na total apostasy. Tibuok na talikod ang iglesia, kay gapadayon man. But pasabot, nagpadayon, nagtudlogin sakto. Pero, kinigong mga ministro sa iglesia, sugod ni Felix Manalo, magpataka raman og judge God. Nga, ang iglesia kuno nga nagpadayon, nagtudlo kunong sayop. Munang niingon sila nga,
na hitabo gyud nga ganap nga natalikod, tibuok na talikod, pero dili na Catholic teaching. Mas logical ang Catholic teaching kay ni function jud ang Holy Spirit. Nga kung baga, unsa may trabaho sa Holy Spirit sa iglesia, mugiya siya parang dili masayop pagtudlo, mag-protect. Nakahibalo man ta nga ang mga sakop sa iglesia, mga tao raman na nga personally mahimong makasala, mahimong masayop. Pero sa iyang teaching faculty, mao man nay role sa Holy Spirit, mugiya sa teaching faculty sa iglesia para dili masayop. Di ba? Pares ba ang Biblia? Ang nagsulat sa Biblia, mga tao ra nga masalaypon nga posibleng makasala. Pero nganong moingon man ta nga ang ilang gisulat di as Biblia dili masayop, inerrant. Di ba? Kanang mensahe sa Biblia dili masayop. Pero ang gasulat mga tao ra nga posibleng masayop personally, pwede makasala. Pero nganong moingon man ta nga dili masayop ng ilang mensahe sa Biblia? Ngano man? Kay ang Holy Spirit gagiya nila sa pagsulat ana. Mausab kay ang Holy Spirit present man naaman sa iglesia niadtong Pentecoste sa ato pa mo ni mugiya sa iglesia nga gisugdan ni Kristo para dili masayop og tudlo. Nakaron kung mainsakto ng teaching sa iglesia ni Kristo nga na total apostasy. Sa ato pa wa na katudlog insakto kay nagtudlo nagsayop. Sa ato pa wala ka napakyas ang Espiritu Santo sa iyang trabaho sa pagprotect. Sa pagkanabang para maproteksyonan ang teaching faculty sa iglesia nga dili siya masayop. Then mawad-an pugbili tung giingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran, pillar and foundation of truth. Na bagoy pillar and foundation of truth nga tibuok ka na talikod. Di ba? Mao na nga illogical yun ang doktrina sa INC ni Manalo nga na total apostasy. Actually makaingon ko kinupya man na nila sa Mormons, kay Mormons may nag-unaan ng total apostasy doctrine, kanang ganap o tibuok nga natalikod ang iglesyang isugdan ni Kristo. Mormons may gaunaan na, kanus-a man nagsugod ang Mormons, 1830. Kanang kang Felix Manalo, 1914, sa to paawahi. Kang Felix Manalo. So, kung naamay nangupya nila, sigurado yun nga ang nangupya si Felix Manalo. Di ba? Kay una man tong Mormons, pananglit og wala nangupya si Felix Manalo. Nagkataon lang nga naparehas. Posible man po. Kung wala siya nangupya, nagparehas lang. Nagkataon nga nagparehas. Siguro, wa po sila ang choice. Kay kung mawala tong iglesia nga gisugdan ni Kristo, sa to pa dili na kinahanglan iyang katungdanan nga last messenger. Kay mao man pud to, ang Mormons maong nagtudlo sila total apostasy, kay kung dili pud sila magtudlo og total apostasy, sa to pa waylo na si Joseph Smith. Kay nganong magkinahanglan pa maglaing propeta kung nagpadayon tong gisugdan ni Kristo. Di ba? So maningkamot gyud sila nga mapatuo nila ang mga tao nga nahitabo gyud ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy para magkinahanglan na pod og propeta. Sa Iglesia ni Kristo, lahi lang ilang term, last messenger or anghel or sugo. Di ba? Ngayon sila nga, kay nawala man tong matuod nga Iglesia ni Kristo, ang gisugdan ni Kristo, kay nagtudlo na magsayop ang nagpadayon. Sumo na nga nagkinahanglan og laing messenger. Pero that is an additional teaching sa Christianity. Wala yun na sa Biblia. No? Kay ang last messenger nga gipasabot sa Biblia, Jesus Christ. Asa mabasa? Hebrehanon 1:1. Nga sa karaan kuno but pasabot sa karaang testamento, ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw, kun last days, ang Dios nakigistorya pinaagi sa iyang anak. But pasabot Jesus Christ. Ato ba si Jesus Christ ang last messenger of God? Nya, sa pagka-last messenger of God ni Jesus Christ, wala po siya mag-inusara sa pagka-messenger. Kay nagpatabang po siya mga tao nga iyang suguon. Kinsa man na mga apostol, katong naingon siya sa Juan 20:19-23, maingon nga ako gipadala sa amahan. Unsa man ang pinadala sa amahan, di ba messenger? Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Bot pasabot, ang mga apostoles may unang mga extension ni Jesus Christ.
ang iyang mga representatives. Unya ang iyag yung representatives yung katungdanan sa lain na nila itong video kanang iyang prime minister tinugyanan si Yahweh mo man si Pedro di sa kumudiskas anak kay di na mo atong topic kidron no kining ang atong topic ron pagtubag aning kang latigo umandam. So mao na no nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili gyud na matutal apostasy. Ngano Holy Spirit ang gagiya. Nakaron kung mutuo mo anang gitudlo sa Mormons o iglesia ni Kristo Manalo nga natalikod tibuok ang iglesia kay nagtudlo na og sayop. Sa ato pa ang Holy Spirit pakyas. Wala ka function sa iyang trabaho. Siguro nakapunction panahon sa mga apostol kay wa man nakatudlog sayop ang mga apostol. Pero ang nisumpay nagtudlo na makunog sayop. Sa ato pa ang Espiritu Santo ni function nakagiya sa iglesia kadto rang panahon sa mga apostol. Sa ato pa wala na niya magiyahi ang iglesia after sa mga apostol kay ang mga bunga nila wa namang kapadayon na mo contradict ni sa mga pahayag sa Biblia kaysa San Juan 15 ba to? Nalimot ko sa bersikulo pangitaan ninyo na murag Juan 15 nga giingon diha ang mga bunga kuno sa mga apostol, mga bunga nga magpadayon mulungtad. Sa Lucas 1:33 ang kaharian ni Kristo magpadayon. Sa to pa magpadayon nigtudlog insakto. Oh, kay kung mahitabo nga dunay panahon nga makatudlog sayop sa to pa wa kapadayon. Sa to pa laksio na lang na irison na lang nato ng Lucas 1:33 nga gapasalig nga magpadayon kuno ang kaharian ni Kristo o iglesia. Di ba? Dayon gisaaran pagyug di maguba sa to pa ligon. Di ba? So pa magpadayon. So, sayop yun ang total apostasy. No? Sayop yun ang total apostasy. Unang maklaro na ito nga, kanang iglesia ni Kristo ni Manalo, ang iglesia ni Kristo anak ngalan lang. Pero ang gihinganlan og mga pagtulunan, dili iglesia ni Kristo. Kay ang iglesia ni Kristo sa Biblia, wa man magtudlo nga adunay tibuok nga pagtalikod. Ang mabasa nato sa Biblia nga dunay mo talikod. Then kung mugamit po sila sample sa Old Testament, lahi man to. Sa New Testament, naamang yung assurance nga si Kristo mag-uban kanunay sa iyang iglesia. Nga wagi panahon nga di siya mauban. Mag-uban, but pasabot, magtudlo ra ning insakto. Galing lang kay nilampos po ning demonyo pag-deceive sa mga tao, mo nang naay na dala po sa ilang kining mga pasangil. No? Mga igsoon. Dayon, so, kadtong kuan, asa naman taan ni ron? Kadtong unang video nga niingon sila tigo umandam nga murag magsulod gawa siya sa akong paminaw kay naay mga pamahayag niya nga di siya mo angkon nga tukod ni Kristo ning Iglesia Katolika pero napo siya mga statement nga makaingon po ta nga iya pong gidawat no kay iya mang gihisgutan tong sa ganito katong Iglesia Katolika sa pasimula siya Iglesia ni Kristo. Wa naman na niya nigaha kay siyempre naagod sa ilang pasugo. Pero niingon siya nga pero nawala ng pagkatinuod. O sa sinugdan kining Katoliko sa dihang wa pa nihingan likon og Katoliko nagtudlo pa kanig sakto. Pero sa dihang nakatoliko ni angalan nagtudlo na kunog sayop. Nagtudlo nagpagtulunan si Yawa. Di ba? Mo man ilang accusation sa Katoliko, nagtudlog pagtulunan sa Yawa. Sa ato pa, buti pasabot, dili na ni Iglesia ni Kristo. Kung sa maitawag ani kay nagtudlo magpagtulunan sa Yawa, sa ato pa, nahimo ng Iglesia sa Yawa. Di ba? Mo man yung interpretation. Nakaron, na ako'y i-play ron. Kay iya kong giakusahan nga ng limbong daw ko. Oh. Na ako no ko'y pamulong, akong pulong nga akong gipakaon niya nga siya mo'y namulong. Ako ning i-play mga iso na. Kay kining ainyong mahibawan kung kinsay na sayop na mong duha. No? Liingon siya diri kining atay sa unahon sa nako ning
Kini. Okay man. Era. Hello po mga mahalang mga kaibigan. No? Mayroon kaming ipapakita sa inyo. Papakita namin kung gaano kadesperado at kasinungaling ang mga dipensor katoliko. Kagaya halimbawa nitong si Silbert Lundoyano na kaibigan natin. No? Alam nyo mga kababayan namin, ang ginawa niya, hindi niya kaya kasing gibain yung aral na tinitindigan naming mga iglesia ni Cristo. Ang ginagawa niya, pinaparatangan tayo. Inilalagay niya sa bibig namin ang hindi namin salita. Doon kami niya atakihin. Halimbawa, katulad nito, no? Ito, post niya to, ni Silbert Lundoyano. Sabi nila Tigo Umandam, na defender ng INC ni Felix Manalo. Sabi ko raw yun. Ang sinimulan daw ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. Sinabi ko raw yun. Ang sinimulan daw ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. Sinabi ko raw yun. Eto, Silbert Lundoyano, challenge ko sa'yo. Ipakita mo yung video o kaya sulat ko na sinabi ko. Yung sinabi mo na yan yung linya na yan na ang sinimulan ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. O yan. Hihintayin ko yan. Pag hindi mo na ipakita yan, lalong malalaghan ang inyong mga kasinungalingan at pandaraya. Hindi kasi ninyo kayang gibain ang aral namin dahil sa napakatibay. Kaya ang ginawa ninyo, magbintang at magparatang. At doon ninyo kami atakihin. Sige Okay. So ato ning tubago no. Kini asa naman tong iyang maklaro gitong kuan. Katong sulat gani kay na ako'y basahon na to. Okay, asa to dapit Uy, naman na plaster dire. So na lang ako nagtubag. Okay. Now, iya kong gipasanginlan nga nagpakaon ko no kog word nga wala niya gisulti. No? Katong kay nganong nakasulti ko ato. Tungod kay iyang gihimong example. Katong sa video galing una nga akong gi-play ninyo. Katong niingon siya nga asa man to. Na akong i-play ni. Hello po, good morning po. Bakit? Kasi lumabag siya, lumalaban siya sa kautusan ng... Ito lang kasi yan, kaibigan. Yung sinasabing ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Ganito lang yan, walang kaibahan yan sa sinabi ng Biblia na si Satanas dati siya ay kerubin. Yan pansinin nyo si Satanas dati siya ay kerubin. Hindi ibang entity yung kerubin dati na ngayon ay Satanas. Meaning ba dahil sa si Satanas dating kerubin, sa Diyos pa ba rin siya? Siya ba ay sa Diyos papanig? Hindi. Naging kalaban na siya sa Diyos. Bakit? Kasi lumabag siya, lumalaban siya sa kautusan ng Diyos. Sinuway niya ang utos ng Diyos. Kaya siya tumalikod. Ganon ang nangyari doon po sa unang bayan ng Diyos, ang Israel. Ang Diyos ang nagtatag sa bayang Israel. Pero nung sila po ay hindi na sumunod, sila po ay tumalikod. Hindi na po sila bayan. Ang iglesia din, ganon din. Sa panahon ng nandito pa si Kristo sa lupa, ang mga apostol, sinunod pa nila ang aral ni Kristo. Pero nung ang iglesia, patay ng mga apostol, si Kristo na sa langit na, inililigaw na sila ng mga bulaang mga ngaral. Kaya tama ang sinabi ng Biblia, mayroong binabanggit sa Gawa 20:30, sabi doon, mula sa gitna ninyo, mula sa kasamahan ninyo. So, iglesia sila ni Kristo kasi kung ibababa mo yung 28, iglesia ni Kristo ang tinutukoy doon Mula sa gitna ninyo, mula sa iglesia ni Kristo, lilitaw ang mga taong magsasalita ng kasinungalingan. Ililigaw ang mga alagad. Yung pagliligaw, yun ang pagtalikod. Paano sila matatalikod? Ililigaw sila, sumunod sila sa aral na hindi na aral ng Diyos. Matutupad ba yan? Nasa Biblia yan kaya, tama yun. Okay, so mo to no. Iya man kung gihimong example nga sama ko no ni kadtong anghel, ang itawag niya Kiruben,
si Lucifer manibot pasabot ana nga sa dihang nirebilde sa Dios nahimo ng Satanas. Mao na iyang gihimong example, mao kuno na nahitabo sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Nga sa pirmero sa iglesia ni Kristo pa kuno wa pa hinganlig Katoliko, wa pa kuno natalikod, wa pa nagtudlog sayop. Sakto pa to. Pero sa dihang nagtudlo na og sayop, di nawala na sa dating anyo niya. Bot pasabot, yung tudlo nagsayop, gani sa ubang mga pasugo nila isyo giingon pag nagtudlog pagtulunan siya wa. So, base sa iyang premise nga ang kirubin nahimong Satanas, sa ato pa kay mo man na gihimo niyang pattern, ang iglesia pod nga gitukod ni Kristo nahimong iglesias demonyo kay nagtudlo na mga pagtulunan siya wa. Then moingon man siya nga wala man ko magsulti ana, di ba? Nakadungog mo sa atong akong giplay, wala ko na siya magsulti. Na masangil ko nako. Ang akong tubag ana, wa man ko mag-ingon nga iya nang gilitok litra por litra. Di ba? Kadungog mo ato kong video, wa ko moingon nga gisulti na niya litra por litra. Nga niingon siya nahimong iglesia sa demonyo ang iglesia ni Kristo. Katong akong statement, interpretation to, implication to sa iyang gipasabot kay iya mang gihimong pattern nga sama ko no ni adtong kirubin but pasabot si Lucifer sa dihang nirebilde sa Dios na himong Satanas. Di ba? So mo man iyang gihimong example ang iglesia pug kuno ni Kristo pug kuno mao po'y nahitabo sa dihang wala pa nagtudlog sayop, sakto pa to. Kuan pa to kanang iglesia ni Kristo pa to, pero sa dihang nagtudlo nagsayop, nagtudlo nagpagtulunan sa yawa, di ba? Ila man ang pasangil sa Katoliko, di ba mo man na? So, dili na siya iglesia ni Kristo. Kay nagtudlo na magpagtulunan sa yawa, unsa may bot pasabot ana, di nahimo ng iglesia ni Satanas o iglesia sa demonyo. Di ba? Wa ko moingon akong balikon ha. Wala ko moingon nga gisulti na niya litra por litra, pero iyang gipasabot. Kay ang gihimo niyang example unsay nahitabo sa iglesia kadto mang kirubin o si Lucifer nga anghel nga nahimong Satanas sa dihang nirebilde siya sa Dios mao man kuno nahitabo sa iglesia pod nga sa sinugdan kuno tudlo pagsakto pero sa dihang nangamatay na mga apostol nanay sakop sa iglesia nga nagtudlo kuno sayop then ang uban na iligaw mo nang nagtudlo nagsayop sa to pa nagtudlo mga pagtulunan si Yawa di bot pasabot kining iglesia dili na ni iglesia ni Kristo, iglesia si Yawa na ni, iglesia si demonyo, pero dili nang mahadlok po siguro siya murag maulaw ba kasi sa Ginoo musultiana or kanang kikilabutan po siya nga ang iglesia ni Kristo na himo iglesia sa demonyo, no? Wala siya mo sulti ana litra por litra, pero iyang gipasabot base sa iyang line of reasoning. Di ba? Kay sa ato pa kung iyan ang i-deny nga nahimong iglesia sa demonyo, ang iglesia ang gisugdan ni Kristo, sa ato pa unsa may balit-ad anang kanang iglesia sa demonyo. Iglesia ni Kristo ra gihapon di ay. Di ba? Sa dihang nahimo ng Katolisismo. Di ba niingon man sila nga natalikod, nagtudlo nagsayop. Unya dili man niya na ang kunon kay wa kuno siya maglitok ana litra por litra. Wala siya magsulti ana litra por litra. Pero iyang gipasabot, pero iyang gidinay. Kay iyon siya wa man ko magsulti ana, wa bitaw ka nagsulti litra por litra, pero imong gipasabot. Mao nay punto nato diya. Nakaron kung mo dinay ka ana nga imo nang gipasabot sa ato pa di ay wala day nahimong iglesia sa Yawa o demonyo ang iglesia ni Kristo. Sa ito pa nagpadayon day siya tudlog insakto. Kung nasayop ko sa akong interpretation sa imong gisulti. Di ba? Ayuha ra gugunahon na ato guning baliko ni iyang gipamahayag. Hello po mga mahal na mga kaibigan. No? Mayroon kami ipapakita sa inyo. Unsa man nalain maning video ako sang kuan kay basig makaingon siya giunsa nako ni nalain og tingog sa kini ko nung usabi pero mubo ra man ni. Hello po mga mahal na mga kaibigan. No?
mayroon kaming ipapakita sa inyo. Papakita namin kung gaano kadesperado at kasinungaling ang mga depensor Katoliko. Kagaya halimbawa nitong si Selbert Lundoyano na kaibigan natin. No? Alam nyo mga kababayan namin, ang ginawa niya, hindi niya kaya kasing gibain yung aral na tinitindigan naming mga Iglesia ni Cristo. Ang ginagawa niya, pinaparatangan tayo. Inilalagay niya sa bibig namin ang hindi namin salita. Doon kami niya aatakihin. Halimbawa, katulad nito, no? Ito, post niya to, ni Selbert Lundoyano. Sabi niya, sabi nila Tigo Umandam, na defender ng INC ni Felix Manalo. Sabi ko raw yun. Ang sinimulan daw ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. Sinabi ko raw yun. Ang sinimulan daw ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. Sinabi ko raw yun. Eto, Selbert Lundoyano, challenge ko sa'yo. Ipakita ko yung video o kaya sulat ko na sinabi ko. Yung sinabi mo na yan yung linya na yan na ang sinimulan ni Cristo na iglesia ay naging iglesia ng demonyo. O yan. Hihintayin ko yan. Pag hindi mo na ipakita yan, lalong malalag. Hello po mga mahalang mga kaibigan. Okay, na-click manaw na ako. So, yan ang atangan di ay akong tubag. Okay. Nga, ipakita ko ron ako ang video nga gibasihan ako nga nisulti siya nga ang iglesia ni Cristo na himong iglesia sa demonyo. Ang akong tubag mao ni Jo. Okay. Amigo man ako ni Jojo. Nag-ingon ba ko Jo nga imo nang gisulti litra por litra? Kanang moingon ko nga gisulti ni matod ni Latigo Umandam. Duha man na ka paagi. Siguro na og naa siguro tigtambungan siguro ni siya og kanang mga ka proceeding sa korte na may kanang gitawag og implicit way of stating a statement. O kanang pagpasabot lang, implication, pagpasabot. Napoy litra por litra gyud. Plus ko nang magdebate ta sa kining Biblia. Naming kaning kanalitan kanang issue sa pagkaanghel ni Felix Manalo o Sugo. Kung pangutan-on mo litra por litra di mo kahatag, di ba? Di mo palitan. Asa mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo anghel ug sugo sa Dios. Di ba? Di mo ingon mo nga adili mabasa litra por litra. Pero implied, gipasabot kay siya man ang katumanan anang sa Revelation mo ba na? Chapter 7, 1-2, 1-4, basta kay nanaw. Ingon na. Sa to pa, ang pagdawat sa kamatuoran, dili lang kay litra por litra, na apoy gipasabot. Nakaron, katong pag-ingon ako nga, iyang gisulti, sabi ni Latigo Umandam, nga ang iglesia ni Cristo, na himong iglesia ng demonyo, wala ko moingon nga gisulti na niya litra por litra. Gisulti na niya implicitly. Gisulti na niya pinaagi sa iyang gipasabot. Mo na akong but pasabot. Kay unsa man daypot pasabot ang iglesia na talikod. Kay nagtudlo na og pagtulunan sa Yawa. Sa dihang nagtudlo na og pagtulunan sa Yawa, sa to pa dili na iglesia ni Cristo. Mo man na iyang line of reasoning. So kay dili man na iglesia ni Cristo kay nagtudlo naman nagpagtulunan sa Yawa, nagtudlo og sayop, sa to pa ang insaktong itawag ana dili na iglesia ni Cristo, iglesia sa Yawa o iglesia sa demonyo. Mo man na iyang gipasabot. Pero dili lang siya kalitok ana. Pero ang uban niyang mga kauban makalitok man ana. Kung nakatambong ka atong debate sa una bradyo ug iglesia na ba ka ato katong debate ni Jose Bibar ug ni Sok Fernandez Deres Dipolog ambot og iglesia ni Cristo na ba ka ato. Okay, ako galios ako sa assistant ni Brad Sok ato sa una katong debate ha kanang pag-andam sa reference. Di jud ko malimot, sayang lang kay katong among record sa una tape pa to wala na ko to na capture. Itong tape pa ba? Sa tubawa na ko'y kopya ato. Pero ang nakasaksi sa debate, nalitok yun ang Jose Bibar. Nga ang iglesia ni Cristo kuno, sa dihang nahimo ng Catholic Church, nahimong iglesia sa Yawa. Di ba? Ikaw, mahimong mo dinay siguro kakaiwa ni mo malitok ng pulunga. Pero kung sabto ng imong example, mao man yun ay ipasabot ni mo.
Kay karon panalitan mo dinay ka nga, mayon ka nga wa man kumulitok nga nahimong iglesia sa demonyo. Sa ato pa kung wala mahimong iglesia sa demonyo, sa ato pa padayon ro siya iglesia ni Kristo. Kay wa man siya nahimong, kay wa man siya katudlog sa iyo. Wa man siya nagkatudlog pagtulunan sa yawa. Dapak nga inyong gitudlo nga nagtudlo nagpagtulunan sa yawa, sa ato pa muhaom tong gisulti ni Ministro Bibar sa debate nga nahimong iglesia sa yawa kung atong sundon ang inyong gipasabot sa inyong pagpanudlo nga nagtudlo nagsayop. Unsa man day itawag anang nagtudlo og pagtulunan sa yawa? Unsa may itawag anang iglesia nga nagtudlo og pagtulunan sa yawa? Kinsa may amahan sa iglesia nga nagtudlo og pagtulunan sa yawa? Di yawa, alang-alang Ginoo. Di ba? Sumo na akong tubag nimo, Jo. Kung pangitaan ko nimo litra por litra, moingon ko di ko kahatag. Kay wa man gyud na gilitok nimo litra por litra. Pero imong gipasabot. Niya dili ka ka-charge na ko og sayop ko kung mosulti kong argument ngay nana kay sa korte both dawaton. Kanang litra por litra bot pasabot explicit. Kung dili litra por litra implicit gipasabot lang. Nya biblical po na Nehemias 8:8. Ilang gisabot ang kasuguan mo nang nakasabot sila. Oh. Sumo na akong tubag Jo ha. Wa ko moingon nga imo nang gisulti litra por litra. Pero imong giingon pinagis imong gipasabot. Kay unsa may bot pasabot nga sigurado man gyud ko nga mautoy buot ipasabot nimo, di lang nimo malitok kay murag kiwahan pud dagoy ka. Pero katong inyong ministro nga si Jose Bibar wa man gikiwahan lagi. Siyagit pagalito kay medyo initong debate nilang Bradsuk sa una. High pitch kay si Jose Bibar. Okay. Ambot og nakatambong baka ato Jo. Nakakita baka atong debatiha nga naingon si Bibar nga nahimong iglesia sa yawa ang iglesia Katolika. Ang iglesia ni Kristo nga gitawag nagkatoliko nahimong iglesia sa yawa. Nya iyang gihimong kanang justification katong pagtulunan sa yawa sa 1 Timoteo 4:1-3. Dahil ni si pari topic ni. Okay. Dili mi mo angkon nga pagtulunan sa yawa ng silibasi o kanang fasting. Nga dili mo kaog karne mabiyernes santo. Kay lahi man ang pagtulunan sa yawa sa pagdili sa pagminyo. Tanan man gyud gidid-an di man kay pare lang. Na niya ang gipasabot ana mga gnostics man nga para nila ang kaminyoon sayop mo nang gidili nila. Tanan dili lang kay pare, mababae, malalaki, tanan gidid-an sa pagbinyo. Pero sa Katoliko, wa man magtudlo ang Katoliko nga sayop ng pagbinyo. Oh, pero kung dili paminyoon ang pare for celibacy reason, gibase sa pamahayag ni Kristo nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, siya nga makatawat padawata. Nya ang explanation na katong gisulti ni Saint Paul nga maayo ang pagminyo, pero kung dili ka magminyo tungod sa gingharian sa langit nga maka-focus ka pag-ayos pangalagad sa Ginoo, mas maayo. 1 Corintios 7:38-39. So diha gibase ng silibasi, dili na pagtulunan sa yawa. Di ba? Pero tawag ninyo pagtulunan sa yawa na, di ba? Kanang silibasi o kanang mabiyernes santo namong fasting, tawag ninyo nagpagtulunan sa yawa, kanang dili mo kaog karne. Nga lahi man tong pagtulunan sa yawa nga dili mo kaog karne. Lahi ito. Gidid-an yun, dili kay Biyernes Santo lang. Tanang oras, tanang adlaw, gidili yun ang pagkaog karne kay sayop ko na. Mo man ay pagtulunan sa yawa. Unya, ang Katoliko nagtudlo nga pagtulunan nga dili mi pakanog karne. Pakanon mamig karne. Wa mamididi. Pero, siyempre, di ta mo kaon kung magpasting. Wala man na, dili man na pagtulunan sa yawa ng fasting. Di ba? Kana pong dili pagminyo para awaton si Kristo nga dili minyo kung moalagad, dili po na siya pagtulunan si yawa, silibasi na. Kay lahi man tong pagdili sa pagminyo sa yawa kay gidili to kay sayop man ng kaminyoon. Sa Katoliko dili man na sayop ng kaminyoon, sakramento man na usa man sa mga sakramento. Gani ako naminyo ko pare ang kasal nako. O mo na nga kanang inyong akusasyon nga ang Katoliko sa diyang gihingan na nagkatoliko, nagtudlo, nagpagtulunan si yawa, sayop na. Kay sa pagtulon ang Katoliko, dili man gyud tibuok matalikod. Dili man gyud makatudlog sayop ang teaching faculty sa iglesia. Ngano? Tungod kay naay Holy Spirit ga-guide niya sa iyang teaching faculty. Kamo ang inyong pagtulunan,
nga tibuok na talikod ang iglesia sa dihang wa na ang mga apostol, sa ato pa ang Holy Spirit napakyas. Napakyas siya sa iyang trabaho sa paggiya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kung imo ra bang sabtunog ayo ang gihimo ni Kristo katong diri sa siyuta, diba ningon siya nga, diba iyang giandam yang mga apostoles iyan ang gipamili. Then si Pedro mo iyang gitugyanan sa Yahweh, sa to pa si Pedro mo executive minister o Pope. Dayon niingon siya nga, mangayo ako sa amahan og laing manlalaban. Ang espiritu sa kamatuuran. Unsa may kini napas Kristo siyuta ato ha, wa pa siya mosaka sa langit, nganong iya man ang gisiguro nga inigwala na siya na ay Holy Spirit. Kay importante ang Holy Spirit, ngano? Kay dili man masayop ang Holy Spirit. Di ba? Lisod kayo ang iglesia, pasagdan lang ni Kristo diri sa yuta, nga walay mugiya nga dili masayop. Di ba? O, nya kay Holy Spirit, apil man na siya sa Trinity, di ba? Usa ka Dios sa tulo ka persona. Nya, sa diri pa si Kristo, akasaligan jud kayo ang iglesia, kay naa pa mas Kristo, na may mugiya nga dili masayop si Kristo, di ba? Nya, kay balo man siya nga inigsakanan niya sa langit, mawad nag mugiya sa iyang iglesia nga dili masayop. Mo nang niingon siya nga, mga pangayoon ako sa amahan ng Espiritu Santo nga ipadala kini. Moto nga sa Adlaw Pentecostes, napadala gyud ang Holy Spirit sa Adlaw Pentecostes. Munay gituhuan gali sa simbahan nga munay birthday sa simbahan. Kay gi-attribute o nag-ingon ang simbahan nga kadtong pagpadala sa Holy Spirit moto ang pagkatibuok nga pagkahimugso sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay kung organization lang walay Holy Spirit, dili na siya matawag og pagkatibuok nga natukod ang iglesia. Yan naman. Kay di man nakasaligan kung walay Holy Spirit. So kadtong pagpadala sa Holy Spirit mo nang niingon ang simbahan, niadtong pagpadala sa Holy Spirit na tibuok ang pagkatukod sa simbahan. Mo na giisip ng Pentecostes og birthday of the church. Kaya nga naman, naan na may mugiya sa simbahan nga dili masayop. Mo na dili siya masayop sa iyang teaching faculty. Dili sa personal sa pari ha, dili sa personal sa Santo Papa. Kay mahimo man makasala ang pari, mahimo man makasala ang Santo Papa. Pero sa teaching faculty, dili masayop. Kay na ang Holy Spirit gagiya. Pareha sa Biblia. Ang nagsulat ana mga tao ra nga makasala, masayop personal. Pero nganong moingon man ta nga dili masayop ng ilang mensahe sa Biblia kay naay Holy Spirit ga protect, nag-inspire. Mausab na sa teaching faculty sa iglesia, di siya masayop. Sa to pa kay di man masayop, so dili mahitabo ng total apostasy. So, misinterpretation lang. Sayop lang ninyo nga pagsabot, anang celibacy, kanang fasting, dili magkaog karni mabiri santo, dili man na pagtulon siyawa. Then ka na pong among kumpisal, biblical man na. Di ba? Separate topic lang na. So, mauna dyan sa pagtapos, maingon ko, imo man kong gipangayuan, no? O kanang ebidensya nga imong gilitok ng ang iglesia ni Kristo na himong iglesia sa demonyo. Akong tubag, wala ka magsulti ana litra por litra. Nagsulti ka ana sa imong pagpasabot. Ang imong gisulti, nagpasabot nga mauna. Nga naman, kay ang imong gihimong example, sama sa kiruben nga si Lucifer, anghel, sa dihang nirebelde na himong Satanas. Di ba mo man na himong gihimong example? Nga ang iglesia ni Kristo pa pagsugod sa dihang wala pa magtulog sayop. Pero sa dihang nagtudlo na og sayop kay natalikod na mo nang nagtudlo nagpagtulunan sa yawa. Di kinsa may amahan anang nagtudlo og pagtulunan sa yawa, di ihawa. Di nahimo ng iglesia sa yawa. Mo nang kung sakto ang inyong teaching, sakto to kasi wala magito bakuyan ni Jose Bibar. Katong iyang pagsyagit dito sa debate nila ni Bradshaw, na ingon si Jose Bibar nga, nahimong iglesia sa yawa, ang iglesia ni Kristo nga nahimong katoliko. Pero libog ko ni mo, Jo, nga nung ikaw, dili ka mo uyon ana. Sa bagay, sakto ka nga, wala ka magsulti ana litra por litra. Pero imong gipasabot, og maugid po na gipasabot sa inyong doktrina sa iglesia ni Kristo. No, di ba? Di ba mo makadinay ana kay kana dang inyong pasangil nga kanang celibacy og
Mabirni Santo nga dili mo kaunog karne, di ba? Pagtulunan si Yawa inyong tawagan ha. So kung sakto mo nga ang Katoliko nagtudlog pagtulunan si Yawa, sa to pa iglesia si Yawa ni. Kaya lang mo ingon mig iglesia gyapon ni Kristo kung nagtudlo mi og pagtulunan si Yawa. Di ba? So sa inyong gitudlo nga nagtudlo og pagtulunan si Yawa ang Katoliko, so inyong gipasabot nga dili na ni iglesia ni Kristo. Iglesia si Yawa na ni, iglesia na ni demonyo. Pero nganong mo kisi-kisi man yung kabradyo? Siguro pwede ka makakisi-kisi kay wa man gyud ka naglitok ana litra por litra. Pero imong gipasabot agi sa imong premise nga ang Kiruben nahimong Satanas sa dihang nirebilde. Nya ingon ka, ingon na po ang iglesia. Oh, nga pirmero nagtudlo pag insakto. Pero kay nagtudlo na magsayop, nagtudlo na magpagtulunan si Yawa, so dili na siya insakto. So unsa may balian ng iglesia ni Kristo? Iglesias demonyo. Iglesias Yawa, di ba? So, kung mudinay ka, mura na hinuon ni og nakahuna-huna na hinuon ko nga, salamat jo nga mudinay ka anak. Kay si Jose Bibar, wa man mudinay anak. Wa man gito siya moingon, ay sorry, nasayop ko. Wa gito moingon si Jose Bibar, inyong ministro, katong debate sa una nila ni Bradshaw. Wa gito siya moingon, uy, sorry, sayop day, dili day, nahimong Iglesias Yawa. Pero ikaw Jo, believe ko nimo. Siguro murag na siguro kuling ang Ginoo nimo nga pabalikon kas Katoliko. Kay dili man kakaako day anak mo mulitok ng ang iglesia ni Kristo na himong iglesias demonyo. Di ba? Di ka kaako mo bitong imo kung pasanginlan nga nang limbong ko nimo, di ba? Wa ko mang limbong nimo Jo. Tinuod nga wala ka maglitok anak litra por litra. Pero imong gipasabot, apil man as korte nang gipasabot, implied. Nga nung implied, kay gihimo nimong example ang Kiruben nga nahimong Satanas. Nga niingon ka, ingon ana po ang iglesia. Ang iglesia ni Kristo sa sinugdanan, iglesia ni Kristo, pero sa diyang gihinganlan, naglaingalan, nagpagtulunan si Yawa. So, but pasabot, iyan na si Yawa. Alang-alang mo ingon pagyapon kag iglesia ni Kristo kung nagpagtulunan si Yawa. Di ba? Sakto ko, Bradyo? Gawa siguro og moingon ka nga wala man ko mag-ingon Veritas, Silbert, wa man ko mag-ingon nga nagtudlo mo og pagtulunan sa Yawa. Sakto ra man na inyong gitudlo. Oh. Kana siguro dili gyud ka nako sabton nga na nahimong iglesias demonyo kay nagtudlo ra magsakto. Di ba? Pero the fact nga niuyon ka, nalitok nimo ng natalikod, wa na makatudlog insakto. Unya sa inyong teaching pod, klaro man na, amot og mo deny ka. Di ba nag-akusar mo sa Katoliko? Mao man ka ani iglesia ni Kristo nga nahimong Katoliko nga nagpagtulunan si Yawa. So kay nagtudlo na magpagtulunan si Yawa, dili na ni iglesia ni Kristo, iglesia na ni si Yawa. Di ba? Kung sakto mo sa inyong akusasyon. Nya kay imo man ang gipasabot. No, nato dili na ako niwalaon ning video ha. Nga imong gihimong pattern, gihimo nimong premise ang Kiruben nga nahimong Satanas. Di ang iglesia pod kay nagtudlo na magpagtulunan si Yawa, sige nahimo na po siyang iglesia si Yawa o iglesias demonyo. So, wala nimo gilitok litra por litra, pero imong gipasabot. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat.